Barangay Councilor sa Umapat Mantaw City gikiha tubangan sa Visayas Ombudsman tungod sa wa pagpirma sa payroll sa mga empleyado. 5 ka buwan nang wa masweldohi ang mga trabahante tungod niini. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa Visayas Ombudsman, gifile kagahapon ining 5 ka mga empleyado sa Barangay Umapad ang ilang reklamo. Grave misconduct, abuse of authority ug oppression ang gisangat batok sa chairperson sa Committee on Appropriations. Gibasihan sa ilang reklamo ang wala pagsweldo sa mga empleyado sulod na sa 5 ka buwan. Nasayran nga natanggong ang payroll nila sanglit giingong wala mapirmahi. Matud sa kapitan, 121 tanan ang apektadong empleyado. Mao gid ang ilahang gipangayo, gidemand ang ilahang sweldo. Wa man lain pa nga gipangayo nya na aghat na lang na sila og pag-complain sa ombudsman kay wa man gid nga sign nga mo perma sa payroll. Pero para nako kung nagtan-aw lang sa serbisyo siguro way imposible. Kay pagita ang paagi, di na tababot singon ani. No? So mao tayo ako kasulti. Line paglantaw. Ang 2024 annual budget sa barangay wala pa naaprubahan, maong nagsalig sila sa reenacted budget. Sa text message sa konsihal, matud niini dunay irregularities sa appointment sa mga empleyado ug sa kalangan sa pag-comply sa mga requirements nga gimando sa Commission on Audit. Gibarugan niini nahasubay sa balaod ang lakang ug gani duna na sab sila'y giandam nga legal action batok sa kapitan ug treasurer. Samtang siyang bahin gikasubo ni Mayor Jonas Cortez ang nahitabo sa Umapad tungod sa wa pagkooperar sa mayoriya sa konseho. Misaad ang mayor musuporta sa unsa may kinahanglan sa inadlaw-adlaw nga operasyon niini. Naglaraw sab siya paghatag og hinabang sa mga trabahante sama sa bugas og financial assistance nga labing gikinahanglan. Ginagmay nga atong matagaan ang katong mga empleyado in town nga for I think 5 months na wa gid masweldo eh. So maluoy sa ta, hopefully nga musabot sa no ug unsa gyud problema ang ugat gyud ana nga katong ang wa pagpirma. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.